Dul-an sa 500 ka mga senior citizens ang padayon gihapon nga nagtrabaho ubos sa administrasyon ni Mayor Raymond Alvin Garcia. Base kini sa nakuha nga kasayuran sa officer in charge sa Office of Senior Citizens Affairs, Mr. Chito Aragon, gikan sa Human Resource Development Office. Mga souvenir mugs ug purchase booklets ang gipanghatag nitong adlaw nga Lunes, Oktubre 28 nining tuiga, human sa flag raising ceremony ngadto sa mga senior citizens nga empleyado sa Cebu City Government. Sinabuon kayo ta sa mga seniors, although sila mga seniors na, but they are still serving the Cebuanos. Kunya, as we are celebrating Senior Citizens Month, tagaan po sila pasinungog. Gusto pasalamatan, i-acknowledge ang ilang efforts maghatag gihapon servisyo na ito sa katawan despite sila mga seniors. Punta na kaulahon na ta as part of halipay nila, hatag tag-token at mga bags o mga booklets na ihatag nila. Matod ni Aragon nga kabahin gihapon kining maong kalihukan sa pagtimaan sa city government sa Senior Citizens Month. Kini ang balita, Amy Mates, Cebu City News.